Mahal mo yung PF. Hello! Welcome to my vlog! So, nalipay kay mi kay ang mama sa aming office mate nga si Angie na adyo diri nakabisita. And then, Asa kay kagikan si Ria. Oh, gikan Ria ma'am Jen. oh lagi. May bisita from Ria. Char. Yeah, char. So, among na-meet ang mama ni Dapat Angie. mag-Ria sa chalkboard. Ah, sample. Oh, kasi dili man siya kasabot kuno ana. Ano ba? Ah, wala Kuno. kasabot. Oh, dili ikon. Bisaya kay dugay pa kay si ma'am. Maajid. Dapat i-Ria sa Di mo ko kabalo eh. Si Angie. Kasi Ato ni sa dito ronti. Ato ni sa niog taron kay brown out ba. So nag-enjoy lang ako mga office mates. Kita mong vlogger. Tanawa mo mga trabaho. Sige. Kuan kayo brown out. So enjoy lang mi. So thank you kayo sa chocolate sa mami. Mga may regali. Lami kayo ang chocolate. Di ba An? Di daw no? Nalima ako kay Kulot outside. Ayay, nagpadungog-dungog. Niog kayo kay kuan ba? Kanang sana? Si Ma'am Jill. O lagi. So, kanang 4 years ka dito, ma'am no? Sa gawas ang ani di ay? Wa pa ko balik 24 years na ko. 24 years. Pero mag 4 years na wa ko ka. Ah, 24 years na. Dugaya, good. Since 99 po ba ya? Nga pila ka 2 years wa ka uli dito. Mag 4 years ako. Pero wala problema kasi mo ulit. Wala dito. Wa yung gid ka na imong among team. Okay ra, Kana na makatsagan. kay bantayan na bata. Wala, tulo lang sila ng alaga. Tulo po dito sa taas. Unsa man ka na? Napakay planong pag Oo, naghangit naman ko sa ilaha. ako na enjoy ra gid ni mo. Naanad naman. Limang ka, 24 years ya Oo, dito. lagi niya, kung mo yung nagdidilip mo na sa mga anak na kanang kaundangan ako ninyo trabaho mo. Ah, di sila no nung ingon nga undag na pero di sa. Enjoy mo ko dito. Na may sweldo. Enjoy good ni mo. Ah, bitaw. Pero ni gwapa jud ka dito. Uy, hami si ang now. Di ba? Hami si imong now. So unsa may imong gigamit sa Oli na po. Ha? Mahal ka ng product kay pag-read ng product. Pang Riyadh. So kuan ha? Perla. Ulay ma'am Jess, ulay. Uy, paminaw. Ang atong beauty ba kay di klaro kay nang ano brown out. Maglighting, ang iglighting na ko basig mapaw pud ba. Kana na lang light na lang nimo pagkuan. Mami kanang nagplano man gud akong kauban nga mogawas. So Asa siya dapat magunsa siya sa gawas. kanang sa US for example kay naay sige. nag-offer niya. So unsa man ang imo ikatambag sa mga nagplano Kung gusto mogawas? mo magmugawas sa bang bansa, ayaw lang sa Middle East. Ngano man mami? Mag-antos mo. Oh, na diha. Kung kuan gyud hardworking gyud o dito ra mo sa mga para nang Hong Kong pod wa man kay kuan. Dito lang mo sa mga Amerika, US gyud, Canada. Timing na pa, timing. Timing na gyud ka kung sa Middle East ka. Mostly gyud di gyud maayo. Lahi sa kuan sa Murag padyak patay. Nag-brown out mo ngit-ngit. Swerte. Maplano ka ma'am Jess? Ikaw. Oh, ako din. Oh, kita dito no. Sila man tag caregiver sa kana caregiver mo dito mo sa Canada. Uy sa kuan diyan sa kanang unsa ni New Zealand wa. So okay ra na dito. Oh, ayaw lang mo sa. Kay kanang delikado pa. Adi man delikado pero dito man gud gikan. Dita kagikan. Murag pagsara gyud. Paswertihay lang ba. So unsa may imong na-experience dito mami nga dito sa Middle East nga murag nakaingon ka nga ayaw lang dito. Unsa na imong experience nga
Imo Oh, na mag-antos yun. Mag-antos yun. sama sa 24 hours na trabaho. 24 hours with tugtog. Gusto mo. Labi na Ramadan. Halos 24 hours. Walay tulog-tulog. Makatulog man. Ang imong pinatada ko na dito matulog. 5 to 6 hours lang. La uy. Wala na yun. Wag yun, relax. Asa ni sila ah. Sige, katawa ka ko kay mingaw mo cellphone. Di magod. Nya, kuan kaayo ka nang wala ni siga ang kuan ba? Asa na tong anak pa siga? Kay para makita ang kagwapa ana. Yay. Oh sila oh kana. Oh kita ng kagwapa. Yay. Pagwapa ko. Pagwapa nimo. Ang ako secret so. Kuan ka nang ang ako secret. Salute. You got it. Bitaw ay bago pa manggod to. Wa pa gyud gamit-gamit pa jud. Kay naa man gud may kuan ba, mami kana pagwapa pa mami. Pero wa nagpalit og pagwapa pero wa kamita. Pero nakuan kay ko sa imo kay awa pino kay iyang kutis, no? Ay. So, dili siya mailhan nga 54 mani. 54, 9 No? Dili siya mailhan. Oh, see? Oh. Cool. Nagsige katawa ang mga girls. Oh, look at that. Unya na. Kung pa naabot ang usa ka oras. Bitaw ay. So, at least, oh, na-enjoy no kay kana ganing Upload sa YouTube, ma'am. kay tugos ka taas dili oy kay naaman siya kanang na siya pagtulunan Tara mo tubag ba ni? O pila edad di ba, Jess? 20 and plus and plus 20 plus Times 2 day. times 3 so mauna so degree kay akong mga office mates Like no and subscribe. Dayon, ipaday. oh you said it kuan man gud mami na ako'y kuan YouTube channel. Oh, mayo. So, makita ra ang mga naong nato sa YouTube. Sama ana oh. Wow, mga office mates. So nagligaw-lingaw kay kuan lagi brown out. Tura ay among trabaho na sa South. Wow. Pero na kanila si Mami kay among gi-entertain mo. Uli na karon Mami. Dili pa po. Sunod adlaw Enjoy, pa. ma'am. Kuwan pa ba siya? Itour pa siya sa Cebu. Itur pa nimo, G. Nawa man siya oras kay namin sa trabaho. Lagi. Pero Pagbalik sa lahon. oo. So, nalipay kay ni si Angie pag first niya diri primero kana ganing kuan kanang pag kuan na mo niya okay kay siya kuan ba maisama bitaw kay nagtinagalo naman uno murag taga-diin ba kuan bitaw marunong makabalo jud siya makisama bitaw nana siguro tungod na siguro sa iyahang kurso no na kamao siya mo kuan ba ana ba Excited ba yung kasi sa Angie maabot yung ma'am? oh tinuod na excited bitaw si Angie na-miss nimo imong mama Yeah, very much. inana gyud nimo kamahal si mami Yeah. nganong mahal man nimo imong mama She deserve it. Secret. secret bitaw ay bitaw bisag kinsa no Ay, naku, pawakan ako. kani ay unsa man imo ikasulti mahitungod sa bitaw so enjoy na uy di ba happy na ka mo graduate sa imong pagka social worker padulong pa so para nimo imo na gid nang ipadayon no pareha ni Angie kay naka-graduate nakahuman na gid siya social worker G, nganong kana mga kurso imong gipili? Walay map. Bakit kay walay mat? Mao di ay kay walay mat. Mao di walay mat tinuod G. Ang social Ibawan pa lang, may panahindro. Oh, may pa no? Sibawan pa lang. Ibawan pa lang, pero nagka-counting. Oh, Pero on reality siya, busog yapon. Makboard lang nila, grabe. Lisod man ang just kay personal, man yun ang marabusod. Kasi kinabuhi sa kiklaing tao ba? Imo Hindi mo mo ang problema, masunod ang problema. Sumbad ka. inana na ang social worker no. Ana sila tanan ma'am Jess, masay.
Oh, Human behavior, human behavior. community, society. Oo. So nindot pero para nako karon in demand daya ka na social worker di ba? In demand no. How do you feel nga in demand karon ang social worker? Happy kay we can serve the community, Yeah. those people who are being needed. Yeah. Believe kay ko Angie kay inang ano ang iyang work bitaw pag-abot niya kuan kay siya serious kay siya sa iyang pag work. So murag human-human na G no. Human-human na G. Uy, kaumanan. Ikaw Kaumanan no, pag kaumanan. ikaw sa nakita nimo ni Angie sa trabaho mo. Mopadayon gid ka na social worker. Padayon ka. So unsa man imo nakita nga kanang gusto ka mo padayon sa imong pagka social worker? Nakita na ako na kanang daghan ang in demand man ang social worker karon niya. At the same time kana nasa gyud mga a lot of opportunity pud na umaabot ba. Hoping nga ako na in graduate na ako na makuha ng opportunity. Tama. So kanang kuan sad ganahan sad ka mo serve no. Di ba no ganahan sad ka mo serve. Okay. Kay tinuod ba G serving Oh people? yeah, serving people who are being needed. Yeah. Yeah. Okay. Ikaw unsa man imo? Shy ko na siya dyan. Believe ko na Ikaw yun. pangutanon ngano nag-accounting mo. Unsa Bitaw. sa tubag unsa sa tubag. Ganun nag-accounting ko. Kay katong pag-eskwela na ko, mauro may gi-offer. Kung naapalay kapilian. Kung naapalay kapilian. Napalay sa jalo pero bali na sa ato. Lagi. Uy, taas na sinawam din. Ay, father. Hi, Father. Okay. Hala, oy. So, mauto siya ang pero abi nimo di ba nag-share man tano kato na eskwela ta atong mga kanang mga experiences nag-eskwela ta kanang nga gikan sa eskwelahan Tato. dili pa katugay ning nagsakay ta nga naagtag kuwan Topic, munagbanawar na na. awan bitaw Thank you. Thank you. Pero sa introduction. wala pa rin na human kay si mami na pa hi mami bitaw oy Hindi na lang mo balik siya. oy bitaw kanang sige salamat na lang thank you mami for visiting salamat thank you Please like and subscribe. Yeah. Promote na yung YouTube. Ayun.